I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go. Maayong gabi mga hinigugma nga mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Nining gabi una atong gikalipay nga niya na sabta nagpadayon sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Akong pasalamatan ang mensahe sa awit nga kini nakadugang sa atong pagpamalandong sa gugma sa Dios. Ug kini usab nakahatag kanato og kusog sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Nining simanaha, nagapadayon kita sa pagtuon kung unsaon na kita makigkauban ni Ginoong Hesus. I will go with Jesus. O nining gabiuna, ang atong pagatun-an usa ka mahinungdanon nga topiko. Kini mao, I will go to obey Him. Ako makig-uban ni Ginoong Hesus pinaagi sa pagsunod kaniya. Sa dili pa nato padayonon ang atong pagtuon, atong imbitahon ang balaan nga espiritu nga mao'y magagiya sa atong pagtuon niining kagabi. Mag-ampo kita. Amahan namo nga langitnon nga balaan. O Dios, among gihangyo ang imong presensya nga mao'y makig-uban kanamo. Giyahi ang among mga hunahuna ug ang among mga pagbati ng apong pagatun-an karong kagabion. Kini mulambo ngadto sa usa ka desisyon nga kami makig-uban diha kanimo. Salamat sa pagpakig-uban nimo kanamo nining kagabion. Amo kini gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. May kailangan ang atong kuhaon ang kinabuhi ni Apostol Pedro. May mga panahon nga si Apostol Pedro dili gayud sigurado sa iyang pagsunod ang Ginoong Hesus. In fact, makita nato nga si Apostol Pedro adunay daghang mga problema sa iyang espirituhanon nga pagsunod. Apan sa diha nga kanunay siya nakigkuyog sa Dios. Sa diha nga kanunay siya nakigkuyog kang Ginoong Hesus. Hinay-hinay niyang nahibaluan kung unsa ang kinaiya ni Ginoong Hesus. O kining maong kahibalo, bilambo ngadto sa usa ka pagbati nga iya gayong dawaton si Ginoong Hesus nga iyang manluluwas. O miabot ang panahon nga diin sa diha nga si Ginoong Hesus nagtudlo sa daghang mga tao. May mga tao nga wala makaangay sa iyang gitudlo nga sila midesider nga sila dili na gayud musunod kang Ginoong Hesus. O nining takna, si Ginoong Hesus nangutana kang Pedro. Ang pangutana ni Ginoong Hesus mao, are you also going with them? Muuban ka ba kanila, Pedro? Mga kaigalaan o mga kaigsunan, gikan sa tinuod gayud nga pagkahibalon niya kang Ginoong Hesus. Ngadto sa iyang pagdawat kaniya, nining taknaha si Apostol Pedro mitubag kang Ginoong Hesus nga nagaingon, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Asa kami mo adto, O Dios, ikaw ang adunay pulong sa kinabuhi na walay katapusan. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, kini mao'y pagpakita nga si Pedro midawat kang Ginoong Hesus nga iyang personal na manluluwas. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, kining iyang
paghigugma ka Dios sa Dios. Kining pagdawat niya kang Ginoong Hesus, milambo kini. Og sa diha nga si Apostol Pedro usa sa mga pangulo sa natukod nga iglesia. Siya nagwali og sa iyang pagwali mga kaigalaan og mga kaigsunan, iyang gipahibalo sa tanan nga naminaw kaniya. Miingon siya, we must obey God rather than human beings. Among sundon ang Dios labaw kaysa mga tao lamang. Mga hinigugma ng mga kaigalaan o mga kaigsunan. Ang atong tupiko nining gabiyona mao ang pagsunod o pagpakig-uban sa Dios pinaagi sa pagtuman o pagsunod sa iyang mga kabubuton. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, ang Dios nahigugma gayud kanato. Nga kining maong pagsunod nahimong usa ka batayan ingon nga linungtaran sa atong paghigugma kaniya. Kay kung nahigugma kita sa Dios, gidawat nato si Ginoong Hesus nga atong personal nga manluluwas. The result of that is we will obey His words. We will obey His will. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, niya ang usa ka maging alamon nga tao sa yuta. Si Solomon, mingon siya, let us hear the conclusion of the whole matter. Atong pamatian ang konklusyon o katapusan sa tanan nga mga butang. Tahuron nato ang Dios o bantayan nato ang iyang mga kasuguan kay kini maoy kinatibuk-an nga tulumanon sa tao. So kini nagahatag kanato og ideya mga hinigugma nga mga higalaan o mga kaigsunan nga kung kita nahibalo sa Dios, nga kung kita nahigugma sa Dios, ang sunod nga atong himuon mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios o kini mao ang kinatibuk-an nga responsibilidad buluhaton sa tao. Mga kaigalaan, ang pagsunod sa kabubuton sa Dios maoy usa ka pagpakita nato sa gugma sa Dios. Gani, ang pagsunod sa kasuguan sa Dios, mga kaigalaan ug mga kaigsunan, nalangkob sa duha. Atong basahon sa Mateo 22:37-40. Si Jesus mitubag, higugmaa ang imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunahuna. Og siya nagkanayon, this is the first and the greatest commandment. Mo ni ang kinaunahan o kinadakuan nga kasuguan. So mga kaigalaan, kini diayng pagtuman nato sa kabubuton sa Dios pinaagi sa iyang kasuguan. Maoy usa ka pagpakita nato sa atong tibuok nga kasing-kasing, sa tibuok natong kalag o sa tibuok natong hunahuna nga kita nahigugma kaniya. Og mingon sab siya sa bersikulo 39 nagaingon, and the second is like it, love your neighbor as yourself. Higugmaon nato ang atong mga silingan, ang atong isig katao. Og ingon sa Biblia, mao kini ang ikaduha nga dako nga kasuguan. Og gisumarize mga kaigalaan o mga kaigsunan ni Ginoong Hesus, mingon siya, all the law, ang tanan nga mga kasuguan sa mga propeta dinhi na langkob niining duha ka mga kasuguan nga diin mga kaigalaan o mga kaigsunan, kini gikan sa napulo nga mga sugo ni Ginoong Hesus. Og dinhi sa napulo ka mga sugo makita nato nga ang the first 4 commandments of God kini nagapakita sa atong pagtahod o paghigugma sa Dios. O ang katapusang unong ka mga kasuguan kini nagapakita sa atong gugma ngadto sa atong isig katao. So niya ang napulo ka mga kasuguan nga kini maoy transcript of God's image, nga kini maoy pundasyon sa iyang pagbulutan dito sa langit ug dinhi usab sa yuta.
The first commandment is, you shall have no other gods before me. Dili ka magyukbo og lain nga Dios sa atubangan ko. Ikaduha, dili ka maghimo og mga linilok nga mga larawan. Ikatulo, ye shall not take the name of the Lord your God in vain. Dili nato panamas-namasan ang ngalan sa Dios nga kini mahimong usa ka kawang. Ug ang ikapat, hinumduman nato ang adlaw nga ipapahulay ug ato kining balaanon. Kining upat ka mga kasuguan, mga galaan o mga kaigsunan, mo'y atong tibuok nga buluhaton, tibuok na tong responsibilidad o kini mo'y pagpakita nato sa atong gugma ngadto sa Dios. O ang unom nga nahibilin nga mga kasuguan, pahuro ninyo ang inyong amahan o ang inyong inahan. Dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi o bakak, o dili ka maibog sa mga butang sa imong silingan. Kini mga kaigalaan o mga kaigsunan, mo'y pagpakita nato sa atong gugma ngadto sa isig katao. So mga kaigalaan o mga kaigsunan, kining napulo ka mga kasuguan, mao kini ang pagpakita nato sa Ginoo nga kita nahigugma o kita nagdawat kaniya. Mga galaan o mga kaigsunan, gi-emphasize ni Ginoong Hesus ang kamahinungdanon niining pagsunod sa iyang kabubuton o kasuguan. Mingon siya, if you keep my commands, kung inyong tumanon ang akong mga sugo, kamo magapabilin diha sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa kasuguan sa akong amahan o nagapabilin diha sa iyang gugma. So mga higalaan mga kaigsunan, sa diha diay nga mahigugma kita ngadto kaniya. Mahigugma kita sa tao pinaagi sa pagsunod sa napulo ka pangsugo. Kini maoy usa ka paagi nga kita magapabilin diha sa gugma sa Dios. Unya siya pagayod nagkanayon mingon siya, bisan kinsa nga nagatuman sa akong kasuguan, mao kini sila ang nahigugma kanako. The one who loves me will be loved my Father. O kinsa tong nahigugma kanako, higugmaon sab sa akong amahan. O ako sab mahigugma kanila ug akong ipakita ngadto kanila ang akong gugma. What a beautiful picture mga kaigalaan o mga kaigsunan sa mga tao nga di nagasunod sa kasuguan sa Dios. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, kining pagbantay sa kasuguan, kini usa sa mga hinungdan ngano nga gipadala niya ang iyang kaugalingon nga anak dinhi sa kalibutan. Mingon ang Biblia, this is how God showed His love among us. He sent His one and only Son into the world that we might live through Him. Kay unsay nahitabo? Tungod kay atong gisupak ang kabubuton sa Dios, ang iyang kasuguan. O kinahanglanon Dios nga ang naghimo niining kasuguan, the author of these commandments, have to come nga pinaagi niini mabalik kita ngadto sa sabakan sa Dios. Mga kagilaan ug mga kaigsunan, yes, we are keeping in love the 10 commandments of God. But let us remember that Satan is not happy with those who keep the commandments of God. Dili malipay ang yawa niadtong tanan nga nagabantay sa kasuguan tungod kay kini maoy pagpakita nga sila nahigugma sa Dios. Ug ang yawa dili gusto nga kita mahigugma ngadto sa Dios. Gani ang pinadayag 12 bersikulo 17 nagaingon, then the dragon was enraged at the woman and went off to wage war against the rest of her offspring. Ang dragon nga mao si Lucifer nasuko sa babae og siya nakigubat kaniya og sa iyang mga kaliwat nganuman tungod kay sila nagabantay sa kasuguan sa Dios og sila adunay pagpamatuod diha kang Ginoong Hesus. Mga kaigalaan, dili lamang siya nga nasuko sa mga tao nga nagabantay sa kasuguan, apan mga kaigalaan,
pinaagi sa instrumento sa gamay nga sungay. Sumala sa Daniel City, Daniel 8, makita nato nga ang kasuguan gibayluhan ngadto sa usa ka adlaw nga mao ang adlaw nga Domingo nga diin kini nabutang diha sa napulo ka mga kasuguan. Kini usa lamang kapagpakita kung unsa gayud kabangis ang yawa nga siya nasilag sa tanan nga nahigugma ngadto sa Dios. Mga kahigalaan o mga kaigsunan, ang yawa gusto usbon ang kasuguan sa Dios. Kay pinaagi sa pag-usab sa kasuguan, maipakita sa yawa nga ang tao dili na gyud tinuod-tuod nga nahigugma kaniya. But let us remember, God's command cannot be altered. Ang kasuguan dili gayud kini mausab ngano man miingon si Malakias, miingon siya sa Malakay 3:6, for I am the Lord, kay ako ang Dios ug dili gayud ako mabalhin. Therefore you sons of Jacob are not consumed. Ngano nga wala ka mo malaglag Jacob, tungod kay ako wa gyud mag-usab sa akong gugma, nahigugma gyud ko kaninyo. Mga gilaan o mga kaigsunan, the author, the giver of the Ten Commandments is God. And God cannot just change anytime. Muna nga sa pag-anhin ni Ginoong Hesus sa kalibutan, daghang mga tao nga diin nagduha-duha mahitungod sa kasuguan sa Dios. Apan miingon siya sa Mateo 5:17, do not think, ayaw ka mo paghunahuna nga ako nag-anhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, kundili ako nag-anhi sa pagtuman niini. Mga kagalaan o mga kaigsunan, iya pagayod kining gipalig-on sa Lucas 16:17, mingon siya, it is easier for heaven and earth to disappear, mawala pa ang langit ug ang yuta, ni isa ka tulpo diha sa kasuguan nga mawala. Mga kagalaan o mga kaigsunan, kini gipakita ni Ginoong Hesus sa diha nga may anhi siya sa kalibutan, iyang gipakita kung giunsa niya ang pagsunod sa kasuguan. Dito sa Garden sa Getsemani, mga kaigalaan o mga kaigsunan, si Ginoong Hesus nag-ampo sa Amahan, Lord, kung pwede, isalibay kining kupa nga mao ang pagtuman sa kasuguan, pagtuman sa kabubuton sa Amahan. So mingon siya, if possible, Lord, may this cup be taken from me, yet not as I will, but as you will. Mga galaan o mga kaigsunan, dito sa Garden sa Getsemani, gipakita sa Dios nga niya siya mutuman sa kabubuton o kasuguan sa Amahan. Mga kahigalaan o mga kaigsunan, usa sa mga rason ngano nga si Kristo namatay, tungod kay siya adunay pagpasidungog sa kasuguan. O kining kasuguan gilapas sa mga katawhan niya. Busa siya nga naghimo niini. Responsable usab og siya mianhi mga kagalaan, namatay siya sa cross tungod og alang sa pagtuman og pagpasidungog sa kasuguan, pagbayad sa mga nakalapas niini mga kaigalaan. So, balik ko nato ang pangutana, ngano nga ang kasuguan labihan manggayod kaimportante. First, atong hinumduman nga kining kasuguan mao'y prinsipyo sa iyang pagbulutan dito sa langit o sa tanan nga kahimuan sa universo. Salmos 103 versikulo 20 nagaingon din, praise the Lord, you his angels, you mighty ones who do his bidding, who obey his commands. Kini nagapakita mga galaan nga bisan ang mga manlunda didto sa langit, sila nagatuman sa kabubuton sa Amahan pinaagi sa pagsunod sa iyang mga kasuguan. Mga kahigalaan o mga kaigsunan, Lucifer sinned because he violated God's commandment. Ang anghel na mao si Lucifer dito sa langit, tungod kay wala siya sunod sa prinsipyo sa kasuguan, siya nahulog o siya nahimong Satanas.
mga kaigalaan, ang prinsipyo sa kasuguan usab gihatag didto sa tanaman sa Eden. Makita nato kung giunsa kini pagpasabot ngadto kang Adan ug Eva. Nga kini himuon nila sa gugma apan ila kini ipakita pinaagi sa ilang pagsalig sa ilang maglalalang, pinaagi sa pagtuo sa ilang maglalalang o usab sa pagsunod niining mga kasuguan nga iyang gihatag ngadto kang Adan ug Eva. Ikaduha, ang kasuguan mahinungdanon tungod kay kining kasuguan mao'y gitawag transcript sa hulagway o kung imahe sa Dios. The transcript of His character. Pinaagi sa pagtanaw nato sa kasuguan, mga kaigalaan o mga kaigsunan, makita nato unsa ang kinaiya sa Dios. Nga kining maong kinaiya, gusto sa Dios, nga kini ma-reproduce diha sa atong kinaiya. Kaysa diha nga kining kasuguan, the principle of the commandments, ma-reproduce diha sa atong kinaiya. Kita, mga kaigalaan, mahimong duol nga to sa Dios. Kita ang atong kinaiya, mahimo pareho sa kinaiya sa Dios. Another reason is, ang kasuguan, mga kaigalaan, o mga kaigsunan, maoy silyo sa iyang mga katawhan. This is a demonstration ngadto sa tanan nga kahimuan sa kalibutan nga ang tao, mga kaigalaan o mga kaigsunan, belongs to God. Tungod kay ang iyang kinaiya, ila man gireproduce diha sa ilang tagsa-tagsa nga mga kinabuhi. Og niini makita sa tanang katawhan nga sila mga anak nga lalaki o anak nga babae sa Dios. Nga sila mga linuwas. Nga sila naa sa mga kamot sa Dios. Mauni ang kalainan sa mga tao nga wala magbantay sa kasuguan sa Dios. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, ato sab hinumduman nga kining kasuguan mahinungdanon kayo tungod kay kini maoy bunga sa atong gugma ngadto sa Dios. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, usahay may mga tao nga diin dili niini makasabot. Apan kung basahon nato ang Mateo 19:17 ug uban pa nga mga teksto, makita nato nga ang maayong balita, ang pagtuo is complementing each other with the Ten Commandments. Naay mga tao nga nagaingon nga dili na kinahanglan mugbantay sa kasuguan sa Dios. Ang importante na lamang ang maayong balita, ang atong pagtuo diha kang Ginoong Hesus. Pero tan-aw nato ang gisulti sa Mateo 19:17 mingon dinhi, if you want to enter life, keep the commandments of God. Usahay ang atong pagbasa diha lamang if you want to enter life, Christ. Pero mga kaigalaan o mga kaigsunan, ang Mateo 19:17 is complementing each other, the gospel and the Ten Commandments. If you want to enter life, keep the commandments. Unsa pa? Ang Roma 12:13 nagaingon, for it is not those who hear the law who are righteous in God's sight, but it is those who obey the law who will be declared righteous. Dili lamang mga kaigalaan ang naminaw sa kasuguan, ang mahimong matarong sa tubangan sa Dios, kundi usab kadtong nagabantay sa kasuguan maoy madeklara nga matarong. So mga kaigalaan o mga kaigsunan, makita nato ang pagkahinungdanon sa relasyon sa pagtuo sa atong gugma ngadto usab sa pagsunod sa kasuguan. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, once we are forgiven by God, sa diha nga mapasaylo kita sa Dios, ang sunod niya na magatubo kita diha sa pagkabalaan, naa kita gitawag spiritual growth, pagtubo sa atong espirituhanon, og sa diha nga kita mapasaylo pinaagi sa grasya sa Dios. Ang sunod niya na mao ang pagtubo sa atong espirituhanon, nga ang atong pagtubo nagakinahanglan og kasuguan sa Dios para nga mulambo kita og kanang kinaiya sa Dios ma-reproduce diha sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. O mga kaigalaan o mga kaigsunan, this is the fruits of our love to God. Nga naman, ningon din if you love me, keep my commandments. Kung kamo nahigugma kanako, bantayan ninyo ang akong mga kasuguan. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, ang kasuguan mahinungdanon
tungod kay kini mo'y muumol sa atong pagkatao ug ang atong kinaiya in the context of our love to God and our fellow men. Makita nato ang daghan nga mga teksto sa Biblia unsaon sa pag-umol ang atong self-identity and character in the context of loving relationship. Deuteronomio 5:29 nagaingon, "Oh, that their hearts would be inclined to fear me and keep all my commands always, so that it might go well with them and their children forever." So pinaagi sa pagbantay sa kasuguan, mga kaigalano, mga kaigsunan, ingon sa teksto, kita makadawat og daghang mga maayong butang gikan sa Dios. So kung gusto kita nga makadawat sa mga maayong butang, mga kaigalano, mga kaigsunan, kinahanglan mutuman kita sa kasuguan sa Dios. Another one, ang kasuguan magahatag kanato og pagsalig, paglaom og kaduol ngadto sa Dios. Hebrehanon 7:19, kay ang imong kasuguan made nothing perfect, dili kini hingpit, but the bringing in a better hope. Kini magadala kanato sa usa ka paglaom nga diin kini maghigalaan magadala kanato ngadto sa kaduol ngadto sa Ginoo. Yes, brethren, ang kasuguan dili kanato makahingpit. Apan kini magadala kanato sa usa ka paglaom, kini magadala kanato ngadto sa pagsalig, kini magadala kanato ngadto sa kaduol sa atong Dios. Kining kasuguan magahatag kanato og kahayag og giya sa atong dalan sa kinabuhi. Naana sa Proverbios 6:23, "For the commandment is a lamp, kay ang kasuguan usa ka lampara, ngan ang kasuguan usa ka kahayag, nga diin magagalaan o makigsunan, magahatag og usa ka giya ngadto sa kinabuhi nga matarong." Unya ang kasuguan mao'y basihan sa kamatuoran. Naay mga tao karon nga gusto mahibaluon sa gayon ang kamatuoran. Mga hinigugma ko, wala na'y tinuod-tuod gayod nga basihan sa kamatuoran kundili ang napulo ka mga kasuguan sa Dios. Miingon din sa Isaiah 8:20, "To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them." So kung gusto nato mahibalo kung unsa ang kamatuoran may tungod sa Dios, unsay kamatuoran sa espiritual nga kinabuhi, mga kagalaan o mga kaigsunan, atong bantayan ang mga kasuguan sa Dios. O kining kasuguan sumala na sa atong natun-an, kini magapauswag, magapatubo sa atong pagtuo o paghigugma sa Dios. Kay ang Juan 14:15 nagaingon, "If you love me, keep my commandments." Kung nahigugma kamo kanako, bantayan ninyo ang akong mga kasuguan. O kini mga kagalaan nga kasuguan usa maynong danon. It is very important in molding our character tungod kay kini mga kagalaan o mga kaigsunan maka-refresh, makabago, makadasig o makausab sa atong mga nahisalaag nga mga kalat. Ang Biblia nagaingon sa Salmos 19:7, "The law of the Lord is perfect, refreshing the soul. The statutes of the Lord are trustworthy, making wise the simple." Mahimo nga ang mga tao nga diin walay kahibalo, magiyahan sila, mahimo silang magkaadunay kaalam may tungod sa kinabuhi nga walay katapusan, nga kini mo'y muumol sa atong kinaiyahan o sa ato sab nga karakter diha sa Ginoo. And the Ten Commandments is also the seal of God's people. Isaiah 8:16, "Bind up this testimony of warning and seal up God's instruction among my disciples." So mga galahan o mga kaigsunan, mao kini ang mga benepisyo, mga kayuhan nga atong makuha diha sa pagbantay sa kasuguan sa Dios. O kining pagbantay sa kasuguan in the context of love, kini makahatag sa paghimaya diha sa amahan. Mga galaan ug mga kaigsunan, ang Mateo 5:14-16 nagahisgot nga kita mao ang kahayag sa kalibutan. Ang atong pagsunod sa kabubut-ong sa Dios mahimong lampara, mao'y mensahe ngadto sa kalibutan.
og sa diha nga kining mga kahayag nga atong naibaluan pinaagi sa iyang kabubuton kasuguan, kini musanag kini ngadto sa daghang mga katawhan. Unya ingon dinhi sa Mateo 5:14-16, makakita ang daghang mga tao sa daghang mga binuhatan nga gibase sa napulo ka mga sugo. Unya, you will glorify your Father in heaven. So sa diha nga mosunod kita sa kasuguan sa Dios, mahimong mausab mga kagalaan ang direksyon sa atong kinabuhi. O kini makahatag og paghimaya sa ngalan ngadto sa Dios. Niya pa ang giingon ni Pedro, 1 Pedro 2:11-12, dear friends, I urge you as foreigners and exiles to abstain from sinful desires, which wage war against your soul. Live such good lives among the pagans that do they accuse you of doing wrong, they may see your good deeds and glorify God on the day He visits us. Unsay buot pasabot ni Pedro? Kini iyang gisgutan nga good deeds, gibase kini sa pagtuman sa kabubuton o kasuguan sa Dios. Kaya ang kasuguan sa Dios mo'y batayan sa mga maayong mga binuhatan. Og sa diha mga galaan o mga kaigsunan, na ato kining himuon, ang Biblia nagaingon nga mahimo nato nga mahimaya ang ngalan sa Ginoo. So, mga hinigugma, niining kagabion, let us hear the conclusion of the whole matter. Tahuro nato, kahadlukan nato ang Dios, bantayan nato ang iyang mga kasugo. Kung gusto kita nga magkahimo og desisyon by saying, I will go and obey, mga galaan o mga kaigsunan, sa gugma sa Dios, gihatag ang napulo ka sugo nga kini maoy atong batayan sa atong pagigugma pinaagi sa pagsunod diha sa kabubuton sa Dios. Mga kagalaan o mga kaigsunan, dining gabiyon na ang Dios nagapanuktok sa tagsa-tagsa nato kasing-kasing. Niadtong unang gabi atong nahibaluan kung kinsa si Jesus sa atong spiritual na kinabuhi. Kagabi atong gitun-an kung unsaon nato nga siya atong mahigugma pinaagi sa pagdawat kang Ginoong Hesus nga atong personal manluluwas. Ug niining gabiyon na ang Dios nagapanuktok sa inyong mga kasing-kasing kay gusto siya nga ikaw ang muuban kaniya pinaagi sa pagsunod sa iyang kabubuton ug sa iyang mga kasuguan. Mga kahigalaan, ang Dios nagabaimbita kaninyo sa pagsunod sa iyang kasuguan. It's not only one commandment. It's not only two commandments. May mga tao nga nagaingon, nagasunod man ako, 7, 8, 9. Gisunod ko na. Except one, probably. Pero mga kagalaan o mga kaigsunan, si Santiago nagaingon sa James 2:10, nga bisan kinsa nga nagasunod sa kinatibukan nga kasuguan, o iyang lapason ang usa niini, susamara nga iyang gibungkag ang tibuok ng kasuguan. Nga naman, tungod kay ang kasuguan mga kailangan mga kaigsunan, pareho sila o kadina nga diin nabungkos sa usa ka prinsipyo sa gugma, prinsipyo sa hustisya, o prinsipyo sa pagkamatarong. Busa mga kaigalaan o mga kaigsunan karong gabi, ang Dios nagapanuktok diha sa pultahan sa inyong kasing-kasing. Gusto sa Dios nga kita musunod kaniya pinaagi sa pagpakita sa atong pagtaho, paghigugma, pagkahadlok sa pagsunod sa kasuguan sa Dios. Kung imo kining desisyon karong gabi mga kagalaan mga kaigsunan, tuguti ako nga moampo kaninyo samtang inyong buksan ang inyong kasing-kasing ug moingon kamo, Ginoo, yes, I know you fully. Yes, Lord, I accept you. Now, Lord, I'm going to follow you. I will keep your commandments. Mag-ampo kita. Labing balaan nga Dios, salamat nga ikaw nahigugmang kanamo. Dili lamang nga ikaw nag-anhi sa kalibutan ug nagtubos kanamo
gikan sa dagta sa sala. Apan o Dios, ikaw sa naghatag sa may gugmaong dayo, sa latid sa gugma, sa latid sa pagkamatarong, ug latid usab sa hustisya. Ug kini mao ang napulo kamang kasuguan. O Dios, tabangi kami na among masunod pinaagi sa imong grasya ang napulo kamang kasuguan nga maoy imong prinsipyo sa imong pagbulutan ug sa imong kagamanan. O Dios, dili kami makahimo sa pagsunod nimo kung wala ang grasya ay imong gihatag kanamo. Busa o Dios, karon adunay mga hinigugma nimong mga anak nga diin karon naghimo sila sa ilang mahinungdanon nga desisyon nga nahigugma sila kanimo ug karon ila kining ipakita pinaagi sa pagsunod sa imong kasuguan. O Dios, gabay pa nga imong Espiritu Santo imong ikumsad sa matag usa kanila, imong ligunon silyuhan ang ilang desisyon karon nga sila mutuman sa imong kasuguan. O Dios, gabay pa nga ang imong panalangin ug bendisyon imong ihatag sa matag usa kanamo ug sa tanan nga mga higala namo nga nagakinahanglan sa tabang sa pagsunod sa imong kasuguan. Amo kin gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have